and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Nagkita na kamo adtong kukong? Og nahibaw ka na nga ako siyang gipakigkitaan? Oh! Nahibaw na ko. Og tinuod ang tanang mo pagduda. Si Kokong ang nagpatuo nga pugante. Og ako ang nagsugo niya. Tungod kay gusto ko nga magkabuwag sila si Rinan og Junis. Aron-ari na matingob ni Rinan ang tanan niya pagmahal na ko. Og mahimong mupatay kog tao, Dad. Maangkon ko lang ang lalaki nga natingban sa kong pagmahal. Christy! Pusta, Daddy. Kung si kinsa man ka ng tao nga gisugo mo sa magpaniid sa tanan ko mga nakaw, ihunong na lang na! Kay dili ka na magkapakgang sa tanan ko pagabuhaton! Christy! Naa ka pa kaha sa husto mong paminsar? Kay musugot ka naman lang mo patay og tao tungod lang sa gugma mo sa maong lalaki! Pagsorte! Kung nayabag na magkanang utok mo, kay ipasod na ka sa mental hospital! Sa pagkakaroon, Dad, ni apa ko sa hustong paminsar. Apan kung mahitabo gani nga magkauli sila si Junis Rinan. Anha na tingaligi gayon na. Nga hingpit ng malisuan sa pangisip kini bugtong mga anak. Christy! Sakit kayo kong dugaan, Daddy. Sakit kayo tungod kay si Rinan. May kumpisal na ako nga hangtod karon. Mahal pa niyang iyang asawa. Christy! Daddy, maluoy ka. Tabagi ko magkabuhag sila si Renan ug Junis. Mahal ko kayo si Renan, Dad. Ug dili ko gusto kaya na sa budyo kong biyaan. Christy, unsa may palibuhaton ko? Aron muhulong ka na sa imong mga tinguha sa maong lalaki. Dili siya angay nimo. Dili ka mo ang kilatid sa kahitasan nga magkadayon. Musamot lang nga mahimo kang makaluluoy kung magpadayon kang magpakabuang sa maong lalaki. Dili ko, Dad. Dili ko. Musa kong tinuod ka man nga nagmahal na ko nga bugtong mong anak. Tabangi ko, Daddy. Maluoy ka. Christy! Anak! Uy, hala tayo, Junis. Tarawas dong rinan. Hubog kayo niya, naghinak. Naghinak mo na siya, day. Maklaro ka din sa atong naimutangan nga naghilak siya. Nay, dili ko gusto nga magkupag-upag siya. Ha? Kay basinog masakit siya. Doon ko siya. Paunungon ko na siyang pag-inom. Kailangan na kayong kabiiyo. Doon ko siya, Nay. Ayaw, day. Ayaw siya dula. Pero hubog na kaayo siya, Nay Kanor. Mahala na yung flat na siya dihas. Tumang kahubog. Total ni ara man bitaw siya sa ato. Aling yung siya dula, day. Ayaw yung pagduol niya kay tingali yung madapatan kanya, day. Ha? Okay. Patungo na ko, day. Bisit ng kinabuhi ah. Bisit kung saan ko siya sa pagpasakit. Paniagyap mo siya sa kong kasing-kasing. Huwag ka lagot. Renan. Oh, Ay, day. Kuan ganing ay lang lagi dool niya, day. Uy, ikaw, Nay Kanor. Day. Pero, day. Day. Renan. Renan, unang nasa ibang pag-inom. Hubog ka na kaayo, oh. Basin masakit ka. Katuwag na. Alam ng gabi ano nahitabo man ini mo, Junis? Anong sa kadaghan sa mga babae ni kaliputan na?
ikaw pa man ang nadagit sa mga taong kriminal. Ano man, Renan, naibaw ka ba? Bisan pa man sa tanang pagpasakit kag gihimo ko nimo. Apan ikaw pagyapon ang akong gimahal. Renan, ayaw ka balaka. Hapit na mabot ang tao din sa atong dapit. Ang tao nga mao'y mapamatuod o niya kanimo nga limpyo ko nga pagkaasawa. Imong anak kining akong gisabag, Renan. Anak na itong duha. Bunga sa atong pagpinahala. Dili ko mo to! Dili ko mo to ni mo! Naglagot ko na ako tungkol kay hangtod karon. Mahal ko pagyapon ikaw, Junis. Kana mo'y kikalagutan ko pagayo. Kana mo'y kikalagutan. Renan, hunong na lagi. Hunong na sa imong pag-inom. Hubog ka na kaayo. Maluoy ka, Junis. Tabagi kong malaksi ka nila sa kong kasing-kasing. Kaya hugaw ka ng pag-asawa. Hugaw ka na! Apan nga nung ikaw pa man. Gano man! Ay, mahal. Yan ang mga sinina. Okay na ni. Ay, Pag-ors na bagyan ang imong hukom nga malarga na balik sa Cebu dong Alvin. o iya taling. Nahuman ako pagkikita sa suod kong pari nga si Father Raymond. Og human ko makumpisal kaniya anta ng mga saang nga akong nahimo. Iya kong gidahas kadagkuan sa kaparian. Og andam na sila. Nga mudawat ka na ako pagbalik suod sa seminaryo. Apan mihangyo ko nila iya. Nga moadtuon ako sa Cebu. Aron sulbaron ko ang dako nga problema sa usa ka asawa nga nag-antos karon sa iyang kaminyoon. Ug bugtong ako lang ang tao nga makatabang kaniya. Aron magmalipayo na siya sa iyang kinabuhi. Busa, mularga yun ko karon sa Cebu. Mularga ko, iya taling. Sige dong. Og abi mo, nalipay gid kaayo ko nga nasulbad ra gyud ang tanan mong problema. Kana tungod kay pinangga ko sa Ginoo iya. Ug guagi ko niya pasagdi. Busa iya, di ko sa pakyaso ng iyang pagtawag kanako nga mahimo niyang alagad sa tibuok kong kinabuhi. Hala, sige dong. Mularga ka naman ka ha. Kayo-ayo sa imong pagbiyahe. Og ang Diyos magauban ka nimo sa tanan mong mga lagaw. Kasakit sa uo. Renan, natrapuhan ta na ka og basa nga labakaraw. Naligo ka man ko sa imong sinuka kagabi. Hubog ka kaayo. Mahimo ba? Ayaw na lang kong ati mana. No. Dili mahimo nga dili ta ka atimanon. Asawa ko nimo. Og bana ta ka. Kahirap sa kuntiyan. Unsa man mohigop ka og init nga sabaw. Nakaluto naman ko og atong pamahaw. Tawag kasi ka, no? Ing na mapasukan ko magkaon. Gigutom ko. No. Ako dali mo sukat sa atong pamahaw. Magdungan ta og kaon. Dili ko makigdungan nimo. Paglagot ko magtanaon ang naong mo. Oh, sige. Bahala daw dili ka makigdungan ako og kaon. Basta kay sukaran ta ka og imong makaon. Sige. Diha kaon na. Kalagot.
Magkalakot ting tabuya. Uy, lami. Uy, lami. Sir Rafael! Dario? Asa ka, ha? Spotting ko di mo. Buong pa. Natural lang din ako. Sa taon kay limot kay spotting mo kay kunin mo. Oh, Malakaw na ko, sir. Aron sa pagtuman sa misyon nga imong gisango na ako. Nga mao ang pagpaniid sa tanang nga lihok katong tao nga sinugo ni Kristi. ayaw na lang paglakaw, Dario. Ug hikalimti ang tanan kong gisugo nimo. Ah? Ah? Huwag ka ma-amnesia, sir. Oh. Ano ko tawa, sir? Huwag kailante. Basta pag-ilis dito. Oh. Ilis to kuran. Asik spotting. Ayaw na paglakaw. Hikalimti ang tanan tang gikasabutan. Matay, sir. Nagduda dyan ko nga gilantan ka, sir. Da. Oh, Nagtaligsik ra ba ganiha? ikaw mo rin mahilantan tong tuwa kag maigo ka sa akong santako. Ay, sad sir, sad sir. Sa tako ko taon. Di naibog lang ko ni mo, sir. Kahit ka malagkalami diha. Perti pa ganyan mong nakapangugat gahapon nga bantayan ko ang mga lihok atong sinugo ni Kristi. Unya karon mukarit ka na og ingon nga hikalimtan ang tanan natong sabot. Pobida, sir. Tungod kay miangko na si Kristi, Dario. Nga tinuod ang tanantang pagduda. Nga si Kokong ang tao nga iyang gisugo aron sa pagpatuo nga puganti kini ug maoy amahan sa gisabak ni Junis. Pagas ka. Mao ba ni, sir? Dario, Sir. unsam gyud kay buhaton ko aron mohunong na si Kristi sa tanan niyang mga binuang. Hilak, sir. Hilak. Kana. Dario, Hilak pa, sir. Pagkus kay bawa na problema. Kana, hilak yun. di ko gusto nga mahimo lang siyang alaot sa umaabot nga mga adlaw, Dario. Kana. Dili. Hangtod karon na. Uwa pagit babalik si Renan. Dili ko ginmadawat ang gisulti ni Renan ako. Nga hangtod karon na. Naikog mapasiya siyang asawa. Usa kinahanglang puhaton ko na kining tan-ang nauna-unaan ko. Balikon ko karon si Coco. Kinala mo sugot na siya sa gusto kong ipabuhat niya. Kinahanglan yun. Sir. Dario. Oo na, sir. Paminaw ginako. Kinahanglan nga sultihan mo silang tanan nga nagtinguha na si Kristi og daotan sa kinabuhi ni June Ice. Si Junais. Hmm. Kinsa Junais? Sabtag si June Ice. Junis! Sa may English dako gutag grado, sir. Aron makabantay sila, sir. Apan, Dario, mahal ko ang akong anak. Bisa nakabuhin ako nga ako mismo ang mupadakop kaniya sa mga pulis kung maghimo siyang dautan. Apan ang akong galamhan na kong supak sa pagbuhat sa ingon. Dili ko gusto mabilang ko siya. Kay bugtong ko siyang anak. Dako yugang sayop, sir. Kung na imong buhaton. Nga mutabon ka na lang sa sayop niya ang pagkabuhaton. Pintras! Wa pa makahimo og mortal nga sa si Kristi. Paggangaran kini noon sa bugo ni mo eh. Nasuko ka, Dario? Awa ba? Pagkagaran, sir. Kay, man. Dario nakahimo na siyang dakong sa. Ang paghigugma niya sa kalalaking minyo, sa na ka na nga mortal, lalimot ka niya na. Oo man gani, angang. Oo man gani, kay na-apil man na sa napukas o sa Diyos. Nga dili ka maibog og makirelasyon sa usa ka taong minyo. Pero, ang pinakagrabe na gina niya, sir? Kung ay kalima nga sugo na ang imong supakon, nga dili ka magpatay. Sa magay na makapatay kag ug mananap, unsa nakakakristi? Nga mupatay siya tao tungod kinigugma siya sa laki nga minyo. Ambot. Ambot, Dario, kung sa'y buhaton ko ning anak ka. Wa na ko masayod sa kong paghahimuon, Dario. Wa na. Kukong sige na.
buhatan ang gusto kong ipabuhat nimo. Dako ang suhol nga madawat mo gikan ako. Kung mutuman ka sa gusto kong mahitabo. Ma'am Christy, ang tinuod, nagkinahanglan kay kong dakong katidad. Nagkinahanglan kong kwarta. Ang pandi lagi ako madawat nga makutlo kong kinabuhi sa tao. Kukong maluoy ka in tao na ako. Ikaw lang karon ang bugtong tao nga makatabang sa kong problema. Pusa sa gina. Buhatan ang gusto kong mahitabo, Kukong. Di ka subo ko, Ma'am Christy. Ang pandi ko musugot sa gusto mong pabuhat ako. Pagita lang lang tao, ma'am, yung masugo. Dato ka. Ug dali rin mo ang pagpakita og lang tao nga masugo. Basta kay ako. Dili ko, Ma'am Christy. Renan, salamat nga wa ka na malakaw. Nindot kayong gibati ko nga ni agara sa bahay. Dugay naman ako trabaho. Kaya trabaho, buhay nagpaabot ako. Kinusa ako magsugod. Ano ako yung ganang mo trabaho? Lampan akong uwan yung problema ang gihatag mo na ako. Renan, Klaro na kay Muntian. Dako na gini. Ug sa dili madugay, mataw na ang bata na si Muntian. Kamalipayon ko unta. Kung ako pa'y amahan na ng imong gisapak. Apan sakit, Junis. Sakit kayo. Tungod kay laing lalaki ang tag-iya ang bata. Renan, hapit na. Hapit na. Sa dili madugay. Maabot na ang tao nga maoy mo pamatuod ni mo nga ikaw ginagamahan ni ng akong kisabak. Hapit na rin. Hapit na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!